Hello guys. Hello mga kaigalaan. Now, hello guys. Good morning. Akong ipakita guys no. Akon sa akong giluto. Kaning akong giluto tagsara kay ka makakita or unless mo order ka sa online. Kanang tinuod jud nga bulinaw gikan jud sa Cebu. No nya naihas ko ako ipakita. Tara! Ako ang gi-order sa online dito sa California. Tanawa lang na. Oh. Akong gikuanan bantayan kay masunog unya. Kung manara ba ang usar ba ani, akong bana may niluto kay pagkaon pait kay nasunog ang tanan. Bright makayo ang suga ha. The suga is so bright. Nga ngano ni siya nga ang mantika nga akong gigamit mao na siya akong gigamit sa pagluto ani. Ana na siya. Lak. Mao tong mantika ang akong gigamit sa pagluto nako ani. Mura lang na siya murag sunog no pero nasunog yun. Mo na gingon nga may kay kumluto. Murag tan-aw nimo sunog na sunog yun. I don't know kung naluto na siya kung wala pa. Asa man ni ang suga ba kay hayag kay ang suga. Paungon na to ko na. Oh, kana siya. Murag masag na ito, murag napaig man. Ay, dili man ako makita noon, guys. Mura manununog na paig ang tanan. Nagluto sa kong daghang kanon. Daghang kanon, guys. Oh, puno kay no. Adto ko sa akong kuan. Na ako'y adton sa Ibon's Bell. Tanaw ninyo, guys. Luto na. Wala pa. Tinuod jud sa mga bulinaw, guys. Naamang ko'y bulinaw ngayon ani. Pareha siya gnaong, pero katong bulinaw siya nga gahion siya gnaong ba. Gahion jud siya, kaon nimo mo gahi gid siya, pero kani siya o tinuod jud siya ba nga bulinaw. Mao jud ni ang akong gusto nga bulinaw o. No? See? Mao gid ni siya. Lahi siya ba. Katong bulinaw nga usa nga dili na ako gusto. Bulinaw gyapon siya, pero kuan siya murag dark color ba unya mas dark sa danyang linya sa tunga. Pero dili ko ganahan ato, lainan ko kani akong ganahan. Mo na nga palit ko ani sa online din. Pag sarap pod permi mahotdan. Tungod sa kadaghan sa mo order. Ambot og luto na ba ni? Niya na akong bayaw. You bring kuno dried fish, cook it in your house. Don't bring it here. Not cook. Niya na ako ang bayaw da asawa sa akong manghod. Don't cook and cook. Don't bring uncooked dried fish first, please. They said, ew. Ambot lang ka og naluto na ba ni siya no, guys? Mailhan mo gani kay mugahi, mukuan ba? Ayan siya. No, lami kay bulinawa. Mao ding mahal, guys, kay dili siya parat. Igahuman ako, mag-ilis na ko. Naurugod akong ulo Bugat nun, sakit akong ulo sa kabugat sa tuwalya.
Lami kay ni siya, kabalo ka kamo mo guys, unsa ibutang anino ikaw man ikaluto ani. Butangan ni siya og tamatis. Kun dili lami ra man sa kaunon siya ginani pero mulami ni siya nga butangan ni siya og tamatis nga hiniwa kanang presko gid nga tamatis ba. Mo na siya makapalami sa bulinaw nga inaniyon pagluto. Makadimao ang ako ang kamera eh. Kamera og kamera. Ako sa ganang gamay.